Agosto 13, 2023. Sa adlaw nga Domingo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Unya gipasakay ni Hesus ang mga tinun-an sa sakayan ug gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw ug iyang gipalakaw ang mga tawo. Tapos niya palakta ang mga tawo, mitungas siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Ug sa pagkagabii na, si Hesus nag-inusara didto. Niadtong tungura ang sakayan didto na sa lawod, gikuso-kuso sa mga balod, kay ang hangin sungsungon man. Sa may mga alas 3 sa kadlawon, si Hesus miadto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok sila pag-ayo. Ani ay multo, miingon sila, ug nanyagit sila sa kalisang. Si Hesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unya si Pedro miingon, Ginoo kun ikaw kana, palakta ako sa tubig nganha kanimo. Dali nga ri, mitubag si Hesus. Busa mikawa si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Hesus. Apan sa pagkamatikod niya sa hangin nahadlok siya ug misugod pagkaunlod. Ginoo luwasa ako, misinggit siya. Diha-diha gidawat siya ni Hesus ug gibira ug miingon sa Hesus kaniya, pagkadiyotay sa imong pagtuo nganong nagduha-duha ka man. Ug nanakay silang duha sa sakayan ug milurang ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan misimba kang Hesus ug miingon, ikaw gayud ang anak sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.